So mga igsoon padayonon nato kini nga pagsabot no nga bisan tuod na ay pandemic karon. Pwede nato nga dili ta malunli mga igsoon. Kung nakaila ta pag-cultivate sa atong kagalingon alang sa kahimayaan sa Ginoo. Mo na giingon diha sa Biblia kung basahon nato diha sa Colossians chapter 3. Giingon po diha may igsoon nga kinahanglan ma-renewed ang atong spirit through the knowledge sa Ginoo. Meaning ingon pag diha nga biyaan nato ang old nato nga self. Kun dili atong i-focus ang atong renewal diha sa Ginoo. So kini nga atong giatubang karon nga crisis, daghan kay karon ang mga tao nga fully isolated ang ilang sitwasyon. Dili lang physically isolated sila kundi mentally isolated sila kay mo lang na usahay gani ma-feel man nato nga wala ta kalaag, wa na ta kasimba. Pero dili ni siya maoy hinungdan maigsoon nga ma-depress ta or totally ma-feel nato nga out of control atong kinabuhi o madala ta sa madaog ta sa loneliness. Naagid tay inner nga strength nga ato gini masuklan. And the only way nga masuklan nato ang loneliness maigsoon is tanaw na to kung unsa identity nato diha ang Kristo. We are complete in Him. He is our shepherd. Matod pa sa Binisaya nga pagahubad niya na ang Ginoo mo ako magbalantay, wa gyud problema. So wala gyud ta tagai sa Ginoo problema may so nini gitagaan ta niya solusyon. Kung ato ginang basahon ng Psalms 23 nindot yung gay na siya nga verse ba. Now diha sa Psalms 23 wala gisaa diya nga walay mga kalisdanan maabot mingon diya nga even though I walk through the valley of the shadow of death na posible nga kanang the valley of the shadow of death diya mo na nang COVID nga atong giatubang karon. Pero unsay gingon diha gi-anoint ta sa Ginoo sa oil gi-restore niya atong kalag. So kanang kalag nga diya giingon nga gi-restore ang atong peace of mind usa niya na. Ug ang ato ang identity diha ni Kristo. Ang atong identity is we are complete in Him. Siya nga atong shepherd. Dili ta pwede nga pasagdan niya. So ang tinuod gyud nga makahatag nato completeness maigsoon ug makahatag nato sense of kuan kanang fullness dili gyud ang una-una nato nga makumpleto lang ta kung aminyo ta, makumpleto lang ta kung daghan tag mga anak. Kana siya bonus lang na kung ihatag na sa Ginoo. Pero sa uban dili na bonus, uban problema na nila. Mao gani hinungdan pud nga na depress sila. So ang circumstance may so depende sa paghandle na, depende na sa pag-identify nimo sa imong galingon. Ini circumstances makahatag og problema sa tao. Bisan nang kami niyon, mahimo niyang burden. The only way nga maluwas siya sa iyang burden is makibulag siya. So, any circumstances makahatag burden. So, kining COVID karon mawad-an tag trabaho, burden gina. Pero, mo lagi na akong atong gituhuan nga, kung connected ta, wala tayo trabaho, wala tayo nada, di na ta nasayop. Kay, dili man ang circumstansya karon mao'y maghatag nato og liberation may son ang total liberation nga ang ino ta kagawasan nga atong maangkon may son kung once nga mahibal-an nato kung unsa ang atong relasyon sa Ginoo ug unsa ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi mao ni makahatag nato og kagawasan kay kung nawad ang trabaho na mga panahon ba depressed ta pero nasayod ta nga temporary ra na dili gid siya magpadayon nga hantod-hantod lang kaway trabaho kay kana experience po nako na nga dawat og trabaho murag medyo na discourage ko pero kanang discouragement dili man na siya dautan kay tao man ta discourage mo gyapon ta kaning sitwasyon na to alabi na kani mga panic attack nga depression na kanang mga experience na giana ko na may igsoon pero once nga solid ta sa atong faith ang kuan mo gud ani is kanang nata sa sitwasyon labi natay balatian kusog na makaatake sa loneliness o guan kanang depression kanang nata sa problema nata sa kakulangon nata sa unsa nga atubang karon sa katawan pero kung grounded ta migsoon diya sa atong relasyon sa Ginoo grounded ta sa ato ang identity kung asa ta giunsa ta paghimo sa Ginoo nasayod ta nga ang Ginoo gyud nakig-uban nato di gyud ta niya pasagdan nan
makatilaw tag problema, pero ang problema di gyud makapildi na to maigsoon. So, how to overcome loneliness? Diha gid magsugod sa inner na to nga pagsabot. Diha sa inner na to nga relasyon sa Ginoo. So, taas-taas ni akong pag-discuss karon, hinaot ko nga nakahatag kini og kahupayan sa atong mga kamingaw kalaay niining panahon sa mga kalisdanan. So, daghang salamat sa iyong pagpaminaw o duyog ka na ko sa pagampo igsoon. Amahan nga langit noon, daghang salamat sa pulo nga among nabati. Among giampo kanimo Lord, punuon mo kami sa kalinaw, pagsalig o gugma Ginoo aron kami magbalipayon diya sa imong presensya. Talaygon ka karong buntaga sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless.